Sulod ning atong Santos nga Misa, iapil nato sa atong pag-ampo ang atong mga kaigsunan nga miuna na kanato. Sila Juanito, Jocelyn, Eleuteria, Maribel, Arcadio, Candida, Ben, Fidila, Linda, Elias, Inimisio, Istila, Pidoy, Galo, Antonina, Guillermo, Paquito, Simeon, Angelita, Eustaquia, Angelita, Maximo, Cilia, Agustina, Castor, Abdon, Celebración, Constantino, Princess, Telemon, Diosa, Loiza, Pastor, Vidal, Porque, Rosita, Maribel, Prima, Angela, Silon, Guadalupe, Pilagia, Maricel, Noel, Quintin, Soledad, Litino, Maribel, Cornelia, Mariel, Canicio, Filimon Jr., Juby, Alfredo, Rolando, Juby, Maribel, Jandel, Tomas, Albert, Janice, Escolastica, Luis, Sopronio, Felipe, Benigno, Felisa, Rodrigo, Jimmy, Rodito Senior, Ana, Armando, Rosita, Jesusa, Graciano, Paulina, Karina, Felicia, Isidro, Felix, Flora, Purificación, Basilio, Amado, Basilisa, Salustio, Ruben, Elizabeth, Gloria, Noel, Regian, Lucy, Melina, Salustino, Armando, Basilisa, Amado, Maria, Antonio, Emilda, Teodoro, Sulpicia, Justado, Maria, Maura, Toribio, Richard, Virgilio, Oliver, Edie, Alberto, Abundio, Mamerto, Ponciano, Oscar, Remedios, Romeos Senior, Nicanor, J. Justin, Ernesto, o Gregoria. Mahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang ilang kalag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy si Dios mupahulay unta sa dayon. Usabi apil nato sa atong pag-ampo sulod dining Santos nga Misa ang atong mga kaigsunan nga nagmapasalamaton. Sila Mrs. Barbara Sanunoy, Galwa Family, Mrs. Hernelita Rozon, Mr. and Mrs. Cesar Bukingo, Mr. and Mrs. Ezekiel Arellano, Mr. and Mrs. Alan Variacion, Mr. and Mrs. Orlando Banluta, Mrs. Ansing Borja, Cathy and Julius, Noel Kenneth Isidro, Mr. James Quijada, Mrs. Bacarizas, Perio Family, Mrs. Clothy Ramilo, La Corte Family, Mrs. Richelin Abizia, Mr. and Mrs. Victor Joseph Bayanban, Mr. and Mrs. Galieto, Mrs. Nelly Odarbi, Mrs. Gingging Lanuanco, Mr. and Mrs. Raul Sasan, Mrs. Nilita Conales, Mr. and Mrs. Roberto Moreno, Mr. and Mrs. Ricania Parao Family, Mr. Roy Lopena, Mr. and Mrs. Demostenes Mira, Mrs. Rufina Wagas, Mr. Albino Albindola, Mrs. Mergy Gabuda, Ling Pancho, and of course, nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan, ikasaysimtay City, BBF. Padalagin ng mo sa Ginoo sa kanlunay. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo,
Kristo Dios nagiusa sa Espiritu Santo manaa kaniniyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandal kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Ikaw nga ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, maluy ka Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amay, aron pagpamama, alam ka na ako, Ginoo, maluy ka Kaluyon ang tagita sa Diyos nga makagagahom sa tanan ng pasayloon sa atong mga sala. Dadunong tagita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Muabot ang taganamo na amoyo kami Ginoo, ang gahom sa Espiritu Santo. Pinagining makahimo kami sa paghinumdum sa imong kaubuton o pagpuyo sa binutan nga kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pinutlogitan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang dito si Apolos sa Corinto, mitadla si Pablo sa lalawigan, hangtod miabot siya sa Efeso. Dito gikahibalag niya ang pipila ka mga tinunan, ug sila gipangutana niya. Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubang. Wala gani kami mahibalo kung aduna ba'y Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila. Unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan. Mitubag sila. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol ug iyang gitudluan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan mutuo sila ni adtong muanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. Sa pagkadungog nila niini,
Gubunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Sa dihang ipadungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Unya, nagsulti sila lain-laing pinulungan ug nagwali usab sila sa pulong sa Dios. Mga napulog duha sila katawo. Unya, miadto si Pablo sa sinagoga ug sulod sa 3 ka bulan, giwalihan niya ang katawan sa walay kokahadlok. Nagkiglatugi ug naninguha pagpasabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Awiti ang Diyos, o mangyarian sa iyutan. Ang Diyos mitindog, ang iyang makaway nakatibulag, o sila nga nagdumot kaniya, nanagan siya nga tubangan. Mayroon nga sugipalit, mosab sila, ingon sa talong nga milanay, atubangan sa kalayo. Apan ang matarong nagsadya, o nangalukso sa klipay atubangan sa Diyos. Nalipay sila o nagsadya. Awitan Diyos, awiting pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan o Ginoo, lukso ka mo sa kalipay sa iyang atubangan. Ang amahan sa mga ilong, o tigparaypod sa mga balong, mao ang Diyos, diya sayang balang puluyanan. Ang Diyos naghatag o pulianan sa mga piniyan. Ipagulan niya ang mga bilanggo ngadto sa kagawasan. Awiti ang Diyos, o mangyarian sa iyutan. Amit sa umat
Ginoo mana ang kanilyo, Manaasab kami. ang santos ni Ebanghelyo sumala ni San Juan. Iyang o Ginoo. Unya niyang mga tinunan, mingon kang Isos. Karon yano na gayon ang imong sulti o dili na pinaagig mga sampingay. Naibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa nituo kami nga ikaw gayon gikan sa Dios. Si Jesus mitubag kanila. Mituo na baka mo karon ang panahon maabot o karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo o inyong akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ngamahan naguban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kabog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Kung hugot gayon ang atong pagtuo o pagsalig sa atong Ginoong Kristo, sayod kita nga iyan ang gidaog ang kalibutan pinaagi sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. O nasayod kita na siya gayon labaw pa ning kalibutan. Usa, pinaagi sa atong pagtuo, pagsalig sa atong Ginoong Kristo, atong Diyos at atong Hari, dili unta kita mawad-an sa paglao. Ang paglao nga si Jesus labaw sa tanan. Ang paglao nga si Jesus gipuntog na niya ang kadautan. Ang paglao nga ang kasakitan natong giantos karon sa atong kapanahonan mulabay lamang kini kay si Jesus may maghatag kanato sa kalinaw o baka kahapsay sa atong mga pagpati. Kana kung atong isalig ang tanan diha kanino. Have courage because Jesus conquered the world. Sa pagkampumin kita, Ginoong Isus, kaluyi kami. Ginoong Isus kami kami. Naunta ang atong simbahan, mapadayon gayon sa pagpadayag sa paglaom, pagtuo o pagpaniguha nga mahiduol kanunay kang Isus ang katawan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Isus kami kami. Naunta ang namunuan sa atong panggoberno, kanunay makaplagan ang presensya ni Kristo sa katawhan na ilang gialagaran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Isus kami kami. Naunta ang atong mga pag-ampo ug sa mga tao nga atong isaaran nga atong iampo labi ng atong kabanayan, dunggon o panalangina ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Isus kami. Naunta ang atong mga kaigsuunan nga nangamatay, naunta sa pasaylo ni Kristo makaambit sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Isus kami kami. Kining tanan natong ipangagi pasalamatan, pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Ang mga halad niya walay buling, maglinis unta ka namo Ginoo, ug maghatag sa among mga kalag sa kusog sa langit ng grasya. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan niyo, ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapi, piagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an, ug samtang nagtanaw sila, mikayag nga nasa langit, aron makaambit kami sa iyang pagka-Diyos. Busa, puno sa mga kalipay sa Pasko, nagkamaya ang katawan sa tibuok kalibutan, uban sa mga anghel sa langit, nagahangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, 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 Hallelujah. Diyos sa kagauman, ang langit sa iyong himaya. Sana sa kaitasan, kayon ang nagaan ni sangalan sa iyo. Sana sa kaitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadlang imong Espiritu, aron pagsantos niini mangagasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o nawata kini nga tanan ug kan-an, kay ini mao ang akong lawas, nga'y tugyan ala kaniyo.
Sasamang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mi hatag ni ngadto sa iyang mga tinunan o niingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa pagtutunay nga kasabutan ang dugo ngayong laalang kaniliyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron pagandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalag kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga anghayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahimpit kami sa gugma. Uban ni Francesco nga mga papa, Kusmi Damian nga mga obispo, sa tanang mga kaparian sa tanang nga lagad sa imong simbahan. Hinumdumi sa mga maigsuon nga nagamatay, malaunon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga namatay sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunod sa kahit sa imong nawa. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan na makaambit sa kinabuhitunhay. Uban ni Maria, ang inahang ulay sa Dios. Ni San Jose Abana, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amin kaw nga daygon ug amin kaw nga himayama, pinagi ni Kristo imo anak. Pinagi kaniya uban kaniya o diya kaniya, gihatag nga kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamitin ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagtaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mahimong sa langit. Ang kaloob namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasalat ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasak kami sa dawatan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawatan. Hatagi kami sa kaninaw ni ining panahona,
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanan kasamo. Samtang nagapaabot kami ng malabuon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsaling sa imong katawan. Magsibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Karon ipakita ta ang pag-inig suulay. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawatan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-ampi unta kanato alang sa kinabuhi namin.
Magampo kita. Tabangi ang iyong katawan na mamuyo kami Ginoo, o himo ang imong gibuong sa langit nun nga misteryo, mulabang ngadto sa kabag-o sa kinabuhi, gikan sa karaan, kini among gipayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manat kanimo. O manalangin kaninyo ang makagagahong nga Diyos, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalagdang Santos na Misa, dadanin niyo kanunay ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.